Nanay, bad nas nanay sang mabuwak. Grabe ni mabuwak ang lahi magkulor. Kulor bajulit, kulor bajulit, kulor puwa. Nanay, kay panagbo na 2024. Basis na nay. Kanite ato ni insa may atay puli dan eh maglitson ta. Barbecue. Naghanap pinapil oy. Nanay, naghanap pinapil. Naghanap pinapil oy, hinumpid. Hinumpid. Maring. Picture jam dari maring. Ni ana bird. Atuloy ko na to. Picture ko maring. Kay maring. Nice na pinay ng ano, dahil uyab. Ni ko ni tara na eh. Kadai dari udah pun. Foto maya. Ay, nalang Abog na orang suman. Mais. Akan niya nga akong suliran. Akan sumanan. Alagi ko magpapailar mo din. Pita side na po rin mo ha, permit na ka na. Pagpasa ito muna yung batik. Paningat tayo sunjuk picture. Nabog na ako na ganyan kung suman. Ay, hindi makita eh, mong naunggor. Yung kopla, nagamay ba? Yung kong napiana. Hindi siya kitang kiki. Jap. Makakain ko manihapon. Pagay pa napon? Hindi ako nagkadlaw na lang panihapon ka kung nauna. Sabi ko pamahaw na. Una na, Queen. Una, Queen. Una na. Una ka tingnan. Oh, hala. Sige mga kasipe. May ininit. Manay ninit. Sige, kita ka ngay ninit. Lagi ka igog. Duha ka tirmus kay kinsira. Dito. Naisurutod na maghimo kag lamis sa kandak-kandak. Taas ka ng dua kay nga niya. Kuwan ra gisa. Naman dari. Manay ninit. Restaurant. Tigmalik ka sa duri. Ay, mamainit na ta. Ay, kano ko nila? Balik ko kay dito. Masaya ko, aming nga. Ay, di ka sa sala. Ha? Sa sala ba? Odoy, may isa wa ka to ni sa mo tawag ka na. Ato mo ko mo ka. Aw, kami. Nay, ito termos to. Namta guys o tapi nga mais. Para sa tag suman nga pilit. Budbud. Lia, dai hinam na init. Na. Mendadak makuya sugnan suman. Guys, good morning. Buntag na. Day. Tara. Manamig man yan nita, guys. Da muli na may kay ang mga kuyas. Tingado turon. Muli na may kay. Da balik na may unza, magdadaan ng mga kuyas. Buntag na. Early bird, ha? Muli na may guys, balik na may unza. Ang mga kuyas. Para makapang painit pod. Ano man, ag? Saan pa ka, Day? Butan na. Ito na may, balik na may unza. Malamig, manyanitas, birthday ni nanay. Ay, ara ka, tengah day, itog no. Nakalikod? Magjakit to. Bili yan, ah. Barag. Day jacket ya, day jacket ni sa ilis eh. Kana. Dara ka. Nagdama kong jacket ni Inday. Iya. Hindi, gisapot ka niya pagpukaw no, kaya di mo uban. Gawa pa ka mo uban, ngaag ka na turon. No, Pwede pa picture. pwede pa picture, ginoo ko. Ano ito bangan eh? Ang kana, Kani ito bangan? talikod na. Yan na. Na. Heart, maliit siya. Sige na. Nablab. Heart.
Ka-red na, naka-red ning tulo guys. Magmakuyas na sa ka-red po to. Mata na. Sumato na me. Laag sa amin darila dalton guys. Kapit may darila bibi. Sumata na ron. Tupa uy. Tupas bibi. Tupa ron. Tupa ron sila pa rin. Tupa ron. Yo. Masig tupa ba? Dati ko na tiri. Tubron? Diyan na miss bye guys. Yeah, pag inam na mong ininit. Diyan na miss bye. Dahil parisan ang mga kuyas o gininit. Suman, bud. Maghatid sila sa Papa Gabriel dari guys ya. Saan mo na pa? Mong litsunon? Maglit yung gurong kuya. Litsunon ni Papa Gabriel. Yeah. Kakamak bitin yan ay. May amang birthday na na guys. Di manok. Litsunon. Impas karonok. Litsunin karon. Kapitan na laman to. Katong yung mong giingon. Litsunon na. May abutad to. Great ni nanay. Happy birthday ha. Ken. Great ni nanay yung happy birthday. Ato na sila guys. Papa Gabriel, balik na namin. Griti. Balik ka na tan sa papaday. Ha? Kaludi. Jacket naman gagahapon. Jakit ko kay tugnaw. Manghay-hay sa ko dari nga hang nilabhan. Manghay-hay sa ko dari guys sa mga nilabhan di ah. Kuha na nga mga gahapon. Kila nang igawa si Papa Gabriel ag katong ginama ni tatay nga kulungan sa mga chicken. Tanaw na. Madaag baka nila upat. Madaag na rin sumoy. Madaag baka. Oreo. Parang baka na. Kamay pila rin pag atras mo ngadto ko dito. Di mara lagi kita. Ato ray agi dadto. Basta. Ketes naman. Ha? Hoy, nahinay. Ha? Madara? Oops, nahinay ka na ba iro ah? Latak mo ato mga. Di ba namang di na manguan, baylo mo pa bi. Baylo mo pa. Kailan na mo skuan? Chan. Di na maat. Bisa ino na Na. Saan na nagdi magawas magbengkag sa tatay. Ha? Ada organization kay ambakon. Saudara? Magawas lagi dari ka. Na mura maarang maka ni. At Buana. isa ka. Di marang dari sa ka portahan. Yan na, gawas na. Nasud? Buhat ang tatay ni. Nakagaw din yung pagkabuhat ng tatay. Nakagakad, sumurubay. Zitloy! Delikado dito maarang kay Bati pedir. Wop, maarang na na. Di. Wop, maarang muka. Now, bro, dato tojak likod. Naog, buhi nagalukbati pa. Ah, muntiil. Buhi nagalukbati ha? Lubi monggon tepat. Bugap man kay lubi. Amoy kay dagkeng ko ana. Pandarot din yung jobe ag naikuan ay Hani? Majabas? Woman. Basig na nga umatay. Udah sa cluster ta. kunahan na ba ng puti na. Ano mo, Bailo? Adlek ko jet luma. Sabi kang os. Gipusuan na ni Mugab. Dari? Biyota. Butasa.
Di nga na tayo, anak kadari. Anak lagi, anak. Dari ibu guys, ya. Nah, hinog guys, do ka buok ya. Matulo jud. Patuday. Hehe. Asa man da nagportahan? Ah, dito? Ah, okay, portahan man. Nana. Bao. Ito gamay. Hore pa kayo sa maligid mo. Wop. Yes, na. Sumpay na. Hindi. Tangan man nagdali raman. Mula ka na. Pamangili pa kay. Pangbangili pa. Pangbangili. Bangilig tiil kay rong di matumba. Bangilig tiil. Bantay ka na bay sin, maigon sa mo. Bangin na, ada na ba ito? Wala mga pahat sa kamanok. Grabe mas nanay, balag mga pahak pa sa makamanok. Aron ditloy, balag mga pahak pa sa mga manok, makamanok. Mahayak mga pahak pa sa makamanok kuno. Grabe mas nanay be. Hehe. Yan ay kulungan sa mga bakunawa. Halagi ko na, tulo ka buok. Katatamoy. Katatamoy. Nahinog na, tulo ka bukes. Wow, hinog siya. Headshot. Saw amoy. Moy saw ajo tuslo ka kay magkuan. Kana ay saw tapa. Tapa isa moy. Hehe, there guys. Kana moy saw amoy. Saw amoy. Tapa isa moy hinog pa na moy. Na moy. Hilo pa na. Duha na ka buok. Yes, duha na ka buok ang kuha dia. Napa isa? Yes, dia na. Sagdi naman na, bangili. Sagdi naman na tay. Okay. Dere na guys, ang gawas na kasi kulungan. Palitan mo nagsin. Kat-katabi ka, ipagakas na eh. Ipagakas si Zitro. Kaya mo kat-kat kung nung Spider-Man. Gakas be. Gakas, dali. Kat-kat ako. Gakas. Dali, gakas. Di man mo gakas. Gakas, dali, gakas. Gakas, dali, gakas. Dali, gakas. Gakas to ako atong hinog to ah. Kain kang hinog ya. Ataning ko anan. Atong kanan. Di na ikapadas guys. Di ah. Yay. Kakaon sa kapadas. Di ra. A few moments later. Ay, di na. Sama ni. Ay, luto. Pansit. Wow, lumiya. Guys, pansit. Inalang. Wow, lumiya sinalang. Uy. Inalang. Uy. Paklay. Ha? Ada spaghetti guys. Biko. Wow, lumiya biko. Uy. Suman budbud. Suman nga tik-tik. Tara. Uy, dia pa isda guys. Dia. Sinukba. Lumiya. Tulingan. Wow, ada pelitsun manok. Lumiya. Uy. Birthday na. Happy birthday, Nay! Happy birthday! Yan, nanay ko na 75 years old na. Aabot pa siya ng 100. Nanay nga kinabutanan. Pag-birthday ni mo na ikaw, Ay, kita nabulutan na. sa yung suitcase ni Dugta, tayo karong pisya pa kita sa Dito niya. Dito niya lagi Sabi pag-pisya. siya, ano yung asawa na? Ano? Daan ka muna tayo nagado.
Dali, ko na to. Oras mo na. Happy birthday to you. Happy birthday. Albas na na eh. Was kuya lagi nasa saksi. Was kuya, di ba ya? Naman, kita. Ako ang tagal ng panahon. Ako nakita na naghanda na ganito ang dito. Ngayon lang nakita na ganitong handa dahil sa mga kapatid ko, mga babae, lahat ng mga Lahat tayo, mga babae, mga lalaki. Ano na? Ingani ni pakita ko kasi bagong uso naman ron ang mga karahon na gimit. Talagang natin na isa ulo man. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to Kiss na. Kiss na tayo na noon. Kiss ka rin ko tulad. Kiss. I-request ang pangalan. Birthday to you. Na naman nag-CR mo lagi. Hoy, magkano ka dumating? Anta. Ito. Pansit. Lechon. Manok. Liya, day. Malala ko. Busog na ka? Busog na si Liya. Buto. Sayo. Sikalat. Parang tagbuhok. Sikalat. Kay Liya. Straight to book si Kimyat. Luto tayo luto. Dahina lang dia. Hina lang. Luto tayo luto. Maod. Malakait no? Malakait? Malakaas inday. Apil pa, apil pa. Apil pa. Das mana? Nalabas nanay, nanay. Nalabas nanay. Dapat sila. Dapat sila teman. Ikaw nung parang ay bata pa ka, balik pa rin. Sauna, sauna, sauna. Pwede mga balik, ito mga balik, may nalatan ka. Natao na ka. Yan na. Nakita sila. Ako gaya naka-witness kay ako naman. Managin mo na, tatay mo na, yung mga tatay. Dito mo, nahit mo sa mabini. Kami si Paringino. Ako mo ba ko? Suwad niya kung tatay siya ma. Katong di panahon nga din ko, ang sukatan, hindi pa naman kay Peter may edad. Kapos si mabini. Kapos mo na. Tatay kay, nga na pag naupa.
Ngayon mo balik. Yes, Aristo. Ano mo? Kinsa mo tatay? Atong classmate. Hindi ko nisa na, di ko yara. Batan. Sarap ko yan. Wang ko kalibutan lagi. Kalibutan ng bata ko mo. Tatay kaya, ang kawitik ko yung tatay yan. Tisoy. Pagbadi ito. Huwag ko maganangan niya to. Pero agahan tatay garap ng kapanang gabangan na ito. Atos dagat na kuha na. Nanay mong isda. Pilip ko siya kanto kaya ito. Inidag kining istang dagko. Ito na si mong nanay. Ay, kasi kining Lungkos na lang yun. sige, may nanay po pa anak. Mga tayo abot mag 15. Pero ito! Basta tayo. Ay, ang parte karoon sinong dino. Yung dino. Bay! Nagatapot na bay! Nagatapot na tayo. Yung dino. Bago ko niabot ang ano, distansya mismo ni ka. Distansya may jokat tuwing. Kailan ka naman bukas? Wala di, distansya may kapoko. Pagkulba. Si Bitis eh. Sus, ingunas. Pagkumana, Ali, si Tata, si Ali. Diyan sa Ali. Karoon kay ingunas. Ito tatay. Bulis na pag ang asawa. Bay man lang din, no? Hindi, no? Mo ba? Bulis na po. Hindi ka panak, bay. Parang anak. Sabi naman ko, bay, kay mga anak kong daghan, pag-abot sa panahon, daghan anak na mo, tigong. At ikaw, tunura. Bitik, di kasi mo hunsoy. Grabe na tayo. Ay, kukumin pa sa tayo. Pero, ingil lang dito. Jawa, gabay. Ngayon mabitik. Hindi ka magbitik kasi kag tabako nga na. Tigwa ka, mahugay mo kundi dito. Huwag kayo masubo. Hindi mo itong bitkan. Tatay ka jokin eh. Kaya na jokin. Ingil din na. Sagding na man abay. Basta. Moro yung anak yung lura. Yung tatay. Patay ka po, bay. Ay, yung pasok dyan. Pinay ka ito. Oh, jangan dito. Hindi naman ko. Ingil tatay. Ako ba, anong pasok doon? Pilik ko ito. Asa ito mga anak? Ako ito may naroon ko. Ang sabi. Di ba tinatay? Kasi pinagat ito? Tanawa. Magkutag sa 15. Wala. 15. Kuman. Hulog na lang. 15. Tilog yun. Tawa tatay. Di pa da. Pero. Kami mahal sa mga anak, 15 me. Kinsira. Oh, naikatawag sa mga kinsira iyang mga anak. Kinsira siya nagpapuliyag. Kinsira. Pag-away maglalis kinsira. Joy. Tong anak ka tugan. Ayun, tay. Kamatawar na Joy. Wapa tadi. Guko de atay. Ati man basta katur ko. Basta man mo. Moto gi shotgun ni mo nay. Moto gi shotgun. Nana sa dito gamay pa. Dala ko. Wapa, sister. Mga anak. Mana meriag ba si Dennis Song gali mo tay? Sakpan mo dito ng gido ng kamali. Bangan. Kasi mo kabay bata na dito. Lugar. Okay lang agad ba di sa nanay karon nag-birthday. Gukong sila. Bul na ya. Oh, busog ko. Grabe ka bul ta ng nanay. Bul ka dyan. Parang Baby. mami na mo pa. Lulita si kabubus-bus bas may ay di ko sabi mo. Kailangan mo lulita. Sina. Bakit pag-binsin? Saka na pa man. Ako pagkang Pero naman may ganun na eh. Wala. Dosi. Hindi ka ni
barangay party. Makiagis. Buglo-buglo na sila. Isa na kung katuig yan. Bugno-bugno. Hindi na nangagtuba-tuba. Hindi na nagtuba-tuba. Nagtuba-tuba to ah. Nagtuba-tuba. Nagpanggas marak bro. 15 ta kabuok. Grabe kang ipaga. Makanta ka? Di na nakatagay man man. 15 ta kabuok. Iksyon.